Guys, karon kay naman namin kahuman namin sa content niya. Ato mi sa Pikas Balay kay kanay. Panako panok para kuanon ka tulaon. Oh. Di tulaon na dili tulaon. Unsa? Tulaon dili tulaon. Nya kanay si ande mo man gidagay, mo man expert. Nya kay kuyog na gunin siya guys kay nag-warm man siya siyang pilanggan strawberry. Nya abot na paron dito sa balay. Hoy. Putubut. Guys, mau tani play sa mo, di ba? Nindot kay Piyog Bukid daw. Siya sa ano? Kapag tara sir na. Para ko, para share. Kana guys, kana. May baya. 6 na mo, Puyog. Isa available diha. Pasensya na kay di na ko available. Nya. Mo ni guys, kanang Basta. lakaw itaw. Lakaw rin. Nagdi siguro gyud mi siguro bag-ong motor. Paan man tong walker tong kuan to, sniper. Kaya hangga to si Mahaba. Mahal down din ah. Kata man to. 100k ito, 113. Ha? 113. Kung i-cash. Awan dito credit kapin. Magana guys, nya siya plano ka daw. Tanaw ko. R15. Kuha ni diri mga followers. Gwapo yung Kuha share ni diri sa balay sa akong mga ginikanan. Dapat na sa may dalang tubig. Kung wala, muramog. Pero halhal. Kaya tuwag, tuhod. Sakit na kaayo. Kaya naging idad-idara na. Sakit na pang tuhod. Naon sa idaran be. Refill. Ayaw mo daw Ulaw. ikaw nagsayaw. Sa So, kano triyo? Ano guys, na ano eh. Sa balay sa mong utas. Oh, dala day na guys, dala. Ah. Lagi ito. Di na naman doon. Di naman doon gabla. Unahan sa kurbada. Bless ko guys. Nanay. Kaya kaya. Kata lang itong business naman. Oh, Bernard, wag ma. Bernard, kita wag ma. Magkita kita mo karong Domingo pa. Ha? Ay, lagyan ito nga. Magkita mo Domingo. Sa. Mana Frida? Love love. Love love. Love love. Ah guys, sweeties lagi no. Nana sila magsuwa. Ya, sweet na sila mag-nana. Buta na pusi-pusi dito. Naku, angin ma. Sayang tayo. Pang-indoor na sila. Hindi pwede pang outdoor. Butag sayo. Agitan din di ay. Oh, gigtan pa. Ah, gunitin pa ko. Gunitin. Ah, gunitin pa ko. Agitan mo na. Oh, gin pa. Mapiang. Tangkang higot. Oh, ako na eh.
ngawat og manok Walter. Ngawat sig manok. Ano? Kamuting kahon? An. Ubi. Muntik ka ng gida. Bit-bit kuan kanang ang katong sports car among gidala. Bon nagbit-bit si kuan ron, Walter. Kus gani Walter ni magbit-bit ani ron. Tana kamuda na tanahan, tanan na kay manok ra ako ah. Manok ra ako. Ano ne? Lamat mapa. Lamat chat pakare. Ha? Ano may ubere? Nagkay to pata. Ano na siya dito? Dito. Ano siya? Mote? Di, apali. Pali. Apali. Wala na ba apali? Ya ubi, ang mga gidala, apali, ubi, kapayas, mga Plastic. saging, uguban pa, plus manok. Ngari naman di ka tayong mangumar rin yan. Sige, bye. Ano naman mo ha? Diba to? Bye, strawberry. Hindi ka mo kiss. Di ka mo kiss, strawberry? Kiss. Video na. Kiss, strawberry. Hindi ko nalaban. Ihatod na dito. Ano man na nagsama na purong to, ito ba nga? Silpo mo na eh. Kita na. Silpon, di na Ikaw, gapo sa bagay. Ang mali na bita. ano na tunga? Aman. Ano na tunga ka kana? Wala eh. O na, pati maguro ko na. Wala. Oh. Paglisod magkaglakaw ko. Na, salamat. Bye. Ari namin ay. Ampin mo ha? Ay, Boyos Roy. Hatopin mo, Sro. Giving nga, giving siya. Close na mo. Kalau aku tak nak doang, aku hatun putih dan laghannya, aku mau balik dari usah. Gada. Ano na? Enter. Yogi, bre. Ako naman din, gabi na kayo, di naman kita sa video. Nalas. Dara. Wadi ka kiss doy. Manikis sa pagabot. Pagabot. Pagabot, case na kulo. Pagabot, Abat sa pinamngahan pa. Oh. Ba